Dako ang kalipay sa Philippine League of Councilors kon PCL Zamboanga Sibugay Chapter sa presensya sa amahan sa lalawigan sa Misamis Oriental na si Gobernador Bambi Imano nga nagsilbing guest speaker sa ilang end-term assembly and awarding ceremony nga gipahigayon ni atong Hunyo 8, 2022 sa N Hotel, Ciudad sa Cagayan de Oro. Ang maong kalihukan usa ka panagtipok sa mga municipal ug city councilors sa probinsya sa Zamboanga Sibugay aron magpahigayon og asembleya ug irekognisar ang mga magtapos og termino nga mga konsehales. Gipaambit sa Federation President sa Philippine Councilors League Zamboanga Sibugay Chapter ug Municipal Councilors sa munisipyo sa Titay Zamboanga Sibugay na si Honorable Criza Mil Lauren P. Jajuri ang ilang dakong bilid sa liderato ni Gobernador Bambi Imano paghuman niini sa iyang pamulo. He gave us more than what we expected. We are so blessed to have him tonight. Very inspiring yung message na binigay niya, and he is such a visionary leader with so much passion to help the people. And then, as what we have heard earlier and seen earlier, yung mga programs niya to alleviate poverty and to boost the local economy, that's something that everyone should emulate talaga. Dugang ni Honorable Jajuri nga nahimang inspirasyon si Gob Bambi sa mga municipal councilors nga nitambong sa moong kalihukan ug bitbit nila ang mga inspirasyon nga nakutluan human sa pamulong ni Gob Bambi. Pretty much sure na lahat ng audience ngayon, lahat ng nakinig, pag-uwi namin, babaunin namin yung inspiration na binigay niya sa amin, us as leaders in our own locality. So we are much more inspired to do better as leaders sa aming probinsya, sa aming munisipyo. Bisan pa man patapos na ang termino ni Gobernador Bambi Imano isip amahan sa probinsya sa Misamis Oriental, apan padayon ang pagdasig niini sa iyang mga kauban sa buhat nga magkaiusa aron makabuot ang kinatibuk-ang pangandoy nga kalambuan sa tanan. Kauban si Benboy Bagin sa kamera, ako si Lamo Jesse Alvarez Andaliasa para sa Miss Or Balita.